Hello, kumusta mga ka-listeners? Mayong adlaw ka natong tanan ug daot ta mga ka-listeners nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. O karon mga ka-listeners atong ipadayon ang laing sukpay ni atong sugilanon mga mata alang kanako. Karon hinahigda pa ko kay nagpaabot ko sa time sa oras. Salamat kayo mga ka-listeners nga sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ni atong sugilanon. Mga mata alang kanako karon nato nang ipadayon guys. Salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw mga ka-listeners, mga ka-DJ. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw kong ingna ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa makamatanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop ng imong kiuna-una. Kung doon na may nag-ugsa sa nahitabo nimo, kanak mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Ang sama nimo sa pagpintal. Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. With me in the silence of darkness, I want to show you secrets of life. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan samang nga ginatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Jenny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Plefon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miagi, samtang nag-inom sila si Lara og Frex, nanawag ang lalaki sa iyang higala ug iyang gipasusi ang tinuod nga pagkatao ni Angela. Samtang dito sa bahay ni Leonardo, gipagamit ni Angela kaniya ang sungkod nga nakitaan sa dalaga sa ilawom sa iyang kama. Ug iyang gitudluan si Leonardo unsaon sa paggamit nini aron makalakaw-lakaw na siya sa bahay nga dili na makinalan og giya. Anyang sumpay sa atong sugilanon, mga mata, alang kanako. When you come, we will leave on a trip of the night. I have been to the heights of my senses, feeling the touch of your hand. Nga naman, ha? Angela? Wa lang. Di lang ko ganahan nga mapatik sa imong panumduman nga arang-arang kugnaw. Nga naman. Nahadlo ka nga ma-inlove ko nga usa ka butan nimo? Ha? Unsa man nimo pagka-in love na ako nga buta man ka? Wa ka makakita sa kong naong. Pero karon, nga nahikap ko ng imong naong.
may kaugalingon akong hulagway nimo sa akong imagination. Gusto si Frex sa insulti. Taliw-tiw kag ilong. Tiyot kag lips. Sir Leonardo. Unsa ka akon hagkanti ka. Unsa? Unsa? Hoy, Sir Leo ha. Abuso na ng imo ha. Gitudluan talang ka unsaon paggamit sa sungkod. Unya karon manghaw ka nako. Di gino na mahimo, Sir Leo. Sir Nasab, Leo na lang lagi. Ay, dili kinahanglang butangan na tug-ali ang atong relasyon. Isip pasyente og nurse, okay? Bibi, buhiin ako, Leo, be. Buhiin ako, Sir Leo. Ano ka, uy, katawa man ka. Sino kaunin mo? Oh, siyempre. Ang imong gipakaon ako gaganina, puspas. Buhiin ako ba? Okay, ayaw na ka-stress. Buhian na tika. May pagkabugal-bugalon man sa day ka, Sir Leo, no? Salamat. Salamat sa unsa. Dami antos ka nako. Nga gusto gid ka nga dili ko magwala sa akong kahimtang. Ang drama ramang kaayo ka. Ang ubang nabuta mura lang ugwa. Enjoy pa nga nabuta kay inatiman sa asawa. Angela, ganon dili magaganahan nga mga asawa ko nilara nga buta pa ko. Mahimo ba, Sir Leo? Di na ta magkisgot pa ni Miss Lara? Basta kay pakasli lang siya kung makakita na ka. Kana kung makakita pa ko. Ha? Mapawali na ka, Frex. Okay, sige. Paulit na. Kahit wasong panakog pin ang mga pininta ni Leo. Kaya doon lang art exhibit na mo. Okay. Dalawa ng iyong painting, ha? Unsam ka? Si Leonardo na ba lang jud ang maayong pintor para nimo? Nahibaw kagyud nga sikat na pintor si Leonardo. Ug mauna nga ganahan kaniya. Kay apil kang masikat tungod kay uyab kaniya. Well, usa na na. Pero labsaw na ako siya, Frex. Sakitan man sa tanay mong gisulti eh. Come on. Ayaw pag-expect na mapalhinda niya mong akong love ni Leonardo. Si Hagyod ang gusto kong mapana. Gwa na ilain pa. Ay, okay, fine, sige. Duwatol na ako. Nga imo na lang kong outlet sa kalaay. Sige na, lakaw na. Kaya mo concentrate ko sa akong painting. Ops. Diya paingon sa kusina, sir. Oh, Kana, very good. Dool na sa pultahan sa kusina, ha? pila kalakang na lang. Upat ka lakang, nga straight. Pultahan na sa kusina. Okay. Dool na ka sa studio, sir. Dapit sa imong wa, naipunuan sa mangga. Mga upat ka lakang padong sa pultahan. Nakita na niya na ako sa kumunawana. Nahibaw ko. Maayo baya ka ng sukod-sukod kay pintor ka. Mao nga, dalit asab ka makadumdum sa lugar ining inyong bahay. Oo, ops. Okay. Nagatubang na ka sa pultahan sa imong studio. Naibaw ko. Ablihe, Huh? Mag-usong ta dasod. magsugod na sabta sa atong trabaho. Unsa? Humano na to ang perspective of the blind o magsugod tag live painting. Gamit na sa ang ato mga tudlo. Pwede gitawag og finger painting. Ha? Sige, ablihin ang portahan. Aron madali ta sa itong buhaton. Okay.
di man dyan ako makuha ang style ni Leo sa pintal. Makalagot. Kinahanglan ako ang makapulis dapit ni Leo isip sikat na pintura din sa akong syudad. Pero nga nung lahir naman yun may kagaan sa kamot. Hala, wow! Karindutan awan sa to mga tudlo nga naglain-lain ang forma. Oo, nya, lain-lain ang kolor. Sir Leo. Nakadahay ka sa tong painting. Buti pasabot. Nga nindot yun eh. Nindot lagi kaayo, sir. Salamat, Angela. Ha? Salamat sa unsa. Sa paghatag ni mo gamay paglaom. Ha? Baunang mahibaw ka na mo appreciate og mga pinintal nga way pasihanan. Ha? Unta, makita na ko ang ato mga pinintal sumaabot ng mga adlaw. Sir Leo, kinahanglang positive ka sa imong kinabuhi. Labi na sa imong kahimtang karon. Huway usa nato nga nahibaw sa atong ugma. Apa na ay Kinuo sa langit nga nahibaw ini. Ug ingon man, naa siya nga kapangayuan natong tabang. Ayaw una ko hisguti Ginoo. O ganong dili man. Siya lang ang makatabang nato, sir. Kung mutabag pa siya, ngano nabutan man ko? Ngano dili mas si Frick sa nabutan nga unta? Kami mangduha ang sakay sa big bike ditong higayuna. Nganong ako naman ang nabuta? Dunay rason ang Ginoo sa tanang mahitabo ining kalibutan na, Sir Leo. Sa ato pa, iya kagustuhan nga mabuta ko. Posible. Kung mauna, hain naman ang giingon nimong matinabangon siya. Ngayon man kong gibuta. Gihimo kaniyang buta aron makakita ka sa kamatuoran. Kung manulti ka, laom kaayo. Mahimog mo ng pamabuan? Usahay, ang tao nga makakita, buta sa tinuod nga bilis sa usa ka butang o sa usa ka tao. Mabutaan siya sa mga material nga butang. Sa kasikat, sa tanang makalipay nga mga butang nga iyang gikuptan, nga usahay, mao'y magtukmod niya sa pagpakasa. Wa ko'y gibuhat nga sa. Wa ko makapatay. Daghantag mga sa nga wa ta mahibaw nga atong nabuhat, sir. Bisan gani sa una-una makasa na ta, makapatay na ta. Pero buutan ko. Buutan kong pagkaanak. O pagka-boyfriend. Masigwa nimo ang problema, sir. Unsa? Masibot mo ipasabot, Angela. Klaro ako na nang gipanulti mo. Oy, Miss Lara, niya naman sa vlog ka. Kalain ko niyo magsultihan ng ating. Oy, Lara. Ni Ataman, kumusta? Okay ka na? Okay na ko, tita. Niya ko kay mag-sorry ko ni mga nakainom ko sa imong pagpanawag. Ay, nakasabot ko sa imong kipati, Lara. Nahibaw kong nakalitan ka sa hukom ni Leonardo nga dili una mo magpakasal. Tita, sila yo. Ay, tuwa sa luyo ay, nagpinting na sab sila si Angela. Unsa? Tita? Unsa maging relasyon nilang duha, ha? Aha? Ninusuod man kayo sila si Leonardo ug Angela? Ha, tita? Ha? Dili magyud sila suod nga sama sa uyab, Lara. Suod lang sila kay si Angela man ang iyang nurse. Ug karon si Angela sab ang mitudlo kang Leonardo unsaon pagkamit ang sungkod sa iyang apuhan nga nakita ni Angela. Pero kinahanglang pa imangnuan nimo si Leonardo. Babahay ka na si Angela. Basig matintal siya, ana. O baka, si Angela ba mismo ang manintal ni Leo? Wa ko'y daw tang nahuna kang Angela, Lara. Professional siya nga pagka-nurse. Natural lang nga murag suod na ang ilang pagtagad sa usag-usa kay kanunay man silang mag-upan. Ug mao ka nagikahadlukan ko, tita. O unsa naman lang kung magkagustuhay sila, ha? Silang kanuning mag-uban. Di na lang ta magunahuna og dautan nilang duha, Lara. Ato na lang nako sila sa studio.
Paabutan na lang sila nga manaka din Lara. Pero gusto sab ko mo atiman ni Leo, tita. Wa ka pa di ay mahibaw nga dili man gusto si Leonardo nga disturbohon siya kung magpaint na siya. Pero may kauban siyang babae sud siyang studio. Ay, kung gusto kang mo atiman ni Dong Leonardo, Miss Lara, no? Lutuin na lamang siya sa paborito niyang sudan. Ay, okay na gid, sir. Nindot na gid ang atong pinintal sa mga tudlo. Nice kaayo. Maayo. Sige, manglimpyo na ta. Kay manaka na ta sa taas. Gusto ko mukaon sa imong linuto karon. Ano may gusto nimo? Pork adobo. Okay, sige. Magluto ko pork adobo. Kana, mag-pork adobo ko para ni Leo. Kana. Ganahan gud si Leonardo nga mutaon ana. Pero, magustuhan ka ni Leo ang akong linuto, tita. Mahilig siya sa adobo Lara. Naibaw kay gud ana. Pero si ating mga muluto sa pork adobo nga ganahan ni Leonardo. Hinay lang ha. Hinay lang. Sagdi ko. Ayaw kong tabagi, kinahanglan nga makabli na ko pultahan sa kusina nga ako lang. Sige, okay. Oy, kahapi ko ninyong duha. Lara? Ni Aka? Ni Ataon Love. Kumusta naman mong duha, ha? Sood na git kaayo mo, no? Tingali asa na padong ang inyong kasuod, ha? Miss Lara, ayaw butangig hugaw ang imong nakita sa among kasuod ni Sir Leo. Bitaw, Lara. Natural lang nga magkasuod mi. Kaya siya ang nagatiman ako. Layo, mahimamak ako na limot man mo, di ba? Pero manang dili ka man masugot. Mahimo man ka maatiman ako. Naraman na nimo. Pero kinahanglan nga naaghapon si Angela. Sige na, Angela. Pagluto ng pork adobo. Naglitan ako pork adobo. Anaan naman dahil, sir. Nakaluto naman si Miss Lara. Okay. Mas maayog hapon kung mutilaw si imong pork adobo. Mas maayo nang doon ako'y kapilian. Leonardo? O gusto ka magkamuatiman ako, Lara? Uban ko sa kwarto. O ikaw, Angela, pagluto sa akong request nga pork adobo. Love, gunit na lang na ako. Aron maabutahin ta sa imong kwarto. Pasagdi ko nga mo gamit sa akong sungkod paingon sa akong kwarto, Lara. Leo, Ayaw ko himo, inutil na lang yun. Mahimo ba? Diktahin na lang ko kung maabot na ko sa tungod sa akong kwarto. okay. Huwag na nga. Natin na sa tungod sa imong kwarto. Salamat. Leo, manuroin niyo to, ho. Gusto ko nga ibalik na tong atong banding-banding. Oh, sure. Sige. May plano mi si Frex. Dali na. Manood na si Mulawak. Kay, gisimot ka na, oh. Kinahanglang makailis ka ng-t-shirt. Magamausa di ay kang muluto, Angela? Oo, ma'am. Naanad ako nga magluto og ako, ma'am. Sa dito pa ko sa gawas. Magtrabaho isip ko sa ka-nurse. Ay, unya, day. Nagkaatima na gid kag pasyente nga parehas ka isog ni Dong Leonardo. Ay, oo, nang ating uy. Labi na sa dihan nagatiman kog tigawa nga paralyzed na. Permi kong labayog baso. Mabitaw nga nakaton na lang sa ko paglikay og maglupad nga baso. Mao di ay nga wag ka mo surrender ni Leonardo, Angela. Kasabot ko sa iyang gibati, ma'am. Mao nga makaantos chukos iyang buhaton. Uy, hala. Oras na nga mainom siya sa tambal. There you go, love. Gwapo ka na kang tanawon nga nakailis ka puti na t-shirt. Salamat. Di ka ngayang magpasalamat. Kay uyab tabiya ka. Unya, magpakasal pa kita kung makakita ka na, di ba? Makapaabot ka ka? Dili ka ka pulan? Leonardo, mahal ta ka. Busa andam ko magpaabot bisag kanusay. O, abi mo. Gimingaw na ba kay kunin mo? Ha? Gimingaw na ko si mong mahanapin. Mag-kiss ko, ha?
Layo. Layo ka niyo. Layo ko na mo. Ay! Ay! Layo! Kasi gusto kong batang love. Gano'n ba dito? Ba't ko ni mo? Sorry. Angela, may tuyo ka? Awan sa man, naluto lang ang gipaluto na ko nimong adobo? Oo, sir. Oras na nga mo inom kag tambal. Hoy, Angela! Mahimo bang magbaton ko nung kagpamatasan? Panukto ko na sa dili pa ka mo ablis pultahan. Uwa man gud malak. Mao nga nagtuo ko nga uwa may gibuhat nga dili maayo dinhi sa sud. O sa dili maayo? Hoy! Babay! Uyab na ko si Leonardo. O pwede gid ming mag-kiss, no? Lara, gusto na. Ay na paglalis, ana. Gusto na kumakaon sa inyong adobo. Inom una ini mong tambal, Sir Leo. Anong lahi naman yung may kamot si Leonardo eh. Bisit. Lahi sa siya idea. Dili na ako laptan ka ng uban niyang mga paintings. Ang importante nga mahalin kini ug maggamit ko ang kwarta alang sa among mga utang. Oh, nanawag si Arnold. Hello, Arnold. Oh, kumusta na? Unsa na balita sa akong bisugo nimo? May nahibawaan ka bang bati niya ng Angela? Unsa? Maori nahibawaan nimo? Nga usa siya ka registered nurse? Kawil lami sa ng balita, eh. Okay, sige. Magkita lang unya ta, para sa mong bayad. Okay, sige, bye. Wag yun ko'y makuha ang pati ng information gikan kang Angela. Saan magkano na akong bayana? Love, mas lamig ka rin akong pork adobo, no? Parat man na tiplada, Lara. Parat bitaw gamay, Lara. Ma, moyon gani kang parat. Wanay gamay ana. Oh, hay ng pork adobo ni Angela. Ayaw na lang nagtilawi, sir, uy. Ambi, mukaon ko ana. Sige. Ni Astinidor, duha ka dangaw, gikan sa imong naong, sir. Ambi. Lami ako ng adobo ni mo, Angela. Wiset. Lara? Kung ganahan kasi ang pork adobo, Leo, siya nalihim mo ang kusinira, leche. Ayaw pamalikas akong atubangan, Lara. Kaisog ba nimo? Kung wa ka makauyon sa mga panghitabo karon, pauli sa inyo. Leo, nausab ka na gid, Leo. Nausab ka na. Lara, ni atas kan anan. Noon sa mangga. Oh, Lara. Ayaw na lang pangigin ni Angela, good? Bitaw, Miss Lara. Chambaram na akong pagkalutoan. Ay, dili, God. Doon na gid, dili mayo na hitabot ninyong duha ba? Ayaw hugawa ang imong unahuna, Lara. Ayaw pangigin ni Angela. Pero tita, wala kagaibaw sa niya sa kuhuna-una at kasing-kasing. O tinood nga nangigil ko nila ni Angela og Leonardo, pero dili sa mamagkabasol na ko. Kay murag nawani naman ko sa kinabuhi ni Leonardo. Wa ka mawani. Ikaw ang mipalayo nako. O nga na nagasulti ka man ha, nga ako ang mipalayo ni mo. Sunod na ako sa kwarto. Lingkod sa kong atubangan, Lara. Nga nang nagpalayo man tanila. Dili ka gusto makabati sila sa akong reklamo ni mo. Lara, wa na lang kumakauyon sa imong gipakitang kamaldita karon. Dili magkaingon ana sa una. Naingon lang ko ni ini kay nangigi ko ni Angela. Kamu nang kanunay mag-uban. O niya, magpadapag yun ka sa iyong mga tambag. Kung ikaw pagkang niya sa kunapit, makauyon ka sa panghitabo karon. Pasaylo ako. Pero, naapakus kalibog karon kung unsaon ko akong kinabuhi. Love, mas maglibog ka kung magpabilin sa pag-atiman ni mo ka ng way batasan ni Angela. Siya ang akong gikinalan karon, Lara.
Unsa? Og unsay buot nimong ipasabot, ha? Si Angela ang nangitag paagi nga madawat ko nga butan ako. Siya ang naghatag ka na akong kusog aron mula hotay pasunahan. Og siya ang nahibog kong mga mata aron makabalik ko sa pagpintal. Pero makahimo ko sa tanang ipabuhat mo kang Angela, Leonardo. Mahimo ko nimong giya sa imong pagkabuta. Mahimo ko nimong mga mata. Pero wala nimo itanyag nako, di ba? Pirmi naguna si Angela nimo. Siya ang naghunahuna pirmi kung unsay angay na akong buhaton. Kung unsaon nga muga na akong gibati, di ba? Leonardo. Nahibaw ko nga nagsigi ka laglingaw-lingaw. O kisay nagsulti nimo, ha? Si Angela na sab? Way misulti nako. Pero ayaw kalimot nga nahimo ka ng kabahin sa akong kinabuhi sud sa dugay panahon. Layo. Ug nahibaw na kay ko sa dagan sa imong sinultihan ug sa imong hunahuna. Nahibaw ko nga nagsigi kag inom. Masimhot ko kana sa imong gininhawa, Lara. Layo. Lahi ang ibang mga plano. Gusto ka makasalta? Para sa unsa? Huwag ka gani maghunahuna sa pagtudlo nako sa paglakaw nga ako ra. Si Angela lang ang nakahimo ini, dili ikaw. Natural. Leonard siya. Experience na siya ng mga butanga. Unsa sa paghandol sa mga pasyente. Dili pasyente ang iyang gipakitang pagtagad ako, Lara. Og unsay buot nimo ipasabot. Gitratar ko ni Angela nga usa ka higala. Leonardo. Angela? Ni araman di ay ka din sa salon. Wa ka masud sa kwartong Leonardo? Walang una, ma'am. Hatagan ang anak ko kikayon nga makasulti sila si Sir Leo o si Miss Lara. Abi ni mo, Angela. Wa na sad ko makasabot sa mga pangitabo sa kinabuhi karon ni Leonardo. Ha? Unsay buti mong ipasabot, ma'am? Kuan? Hangtod ko, nakabantay, nga mas masalig og mutuon na nimo si Leonardo kay kang Lara. Og nakasabot ko sa gipati ni Lara. Naikog bitaw ko niya, ma'am. Pero, wa ko'y mahimo kung mo ay gusto ni Sir Leo nga ako kit ang muatiman niya. Manginaot ko nga walang tay kagupot tungod sa nahukman sa akong anak. Higala ang pag-ila ni Angela nako. Ang iyang pag-atiman nako, way sambog ng pagpakaaron ingnon. Kay nga no. Nagtuo ka din nagpakaroon ingnon ako. Ikaw rin makatubag siya mong kaugalingong pangutana. Okay. Ati manunta ka. Maong anhin ako din mo puyo sa inyo. Unsa? Di na lang ko maghiubos-hiubos. At timanon ta ka, Leonardo. Pero, bisan nun sa paybuhaton mo, dili na ni makapausap sa kong hukom. Nga unya na ta magpakasal kung makakita na ko. Fine. Mamang ka mo gusto. Ikaw masunod. Mupauli ko aron pagkuha sa kong mga gamit. Tita Minerva? Tita, mupauli una ko. Pero mabalik ko dayon. Igor ako magkuha sa kong mga gamit. Ha? Unsay mga gamit? Mga sapot. Ani una ko mapuyo din sa inyo. Aron doon nagyo mo atiman kanunay ni Leonardo. Naibaw ba si Leonardo sa imong hukom? Naibaw siya, tita. Aw, kung gusto ka, lakaw. Pagkisultihan imong anak. Basta ako, magkuha na ko sa akong mga sinina. Uy, gusto ka ang ako na pati? Mutipo na siya ni Leonardo dinhi sa amo. Unsa nang ating? Muna nabati ni mo? Muti po na si Miss Lara dinhi kang Sir Leo? Ay maugyod na akong nabati day Angela. Nananghid si Lara kang maminirba nga magkuha siyag sapot.
Magtipo na sila din sa bahay ni Sir Leo. Aw mao ginay mahitabo. As kang aligriha nato din no? Di ba ka mo magsigig away sa Miss Lara, day? O kung makikaway siya na ako, wa siya swerte. Kaya ako mag suklan. Ah, kana gyud day, sakto gyud na. Ay gyud padaog-daog anang yang kamaldita, day. Ako hinuon. Naghuwat man lang ko kung ako na pasakitan niya. Na, di rabagyod ko magpautang ng ating. Ah, ato na lang tanawon ang diskarte anang Miss Lara, day. Leo? Leo, magsulti ta. Bahin sa manama. Bay ni Lara. Tinuod ba nga ani na siya mo puyo sabay aron maatiman kaniya? O ma, nga naman di ay. Doon na ba'y problema? Oh, wa man noon. Pero, wa pa man gud mo makasal. Basin unyag masudlan og lain ang iyang hunahuna. Ang ako lang kun mumabdos si Lara. Ayaw ka bala ka ma. Dili na mahitabo. Amo na ng sabutan. Nala. Mauman kay maayo para nimo nga duhaan mo atiman nimo. Wala ko'y pagsupak, anak. Basta imong kagustuhan, suportahan ti ka, Leonardo. Unsa? Butipon ka na ni Leo? Oh, di pa man siya magpakasal na ako. Idi, musugot na lang ko nga, ako na lang siyang atimanon. Oh, klaruhal na lang imong plano ha. Nga di ka magmahal, Lara. Wa na'y makapausap pa sa kong huna-huna, Frex. Bisan pa ako. Bisan pag ikaw ang mupukong, dili ka na ako pamation. Masuya mas sa taana eh. Nagkinahanglan ra ba unta kong inspirasyon sa akong pagpaint? Ayun na lang pag huna-huna nga kung himuon mong inspirasyon. Kay ako, nakahukom na ko nga si Leonardo ang himuon akong inspirasyon. Ug maugay akong himuong pana. Sir Leo, nanay mong kape, oh. Salamat. Okay naman sa di ay kung ani ka magkape sa loob. Hindutin ni, bugnaw ang hangin. Uy, laom ka lagi kihuna-huna. Nagunaw na ako sa atong painting. Angela, kinsa may abot? Si Miss Lara. Hello, love. Ni anakit ko. Angela, kuha nga kong bagahe sa auto o ipahilo na din sa kwarto ni Leonardo. Nga nung nagdakag bagahe, Lara? Oh, ako ng mga sapot, Leo. Kay mo tipon ako ni mo, ha? Unsa? With me in the silence of darkness. Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa lang sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kani sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trefon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RNN Drama.